Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Enero 15 giuluhan og ang iyang sakripisyo. Ang atong teksto makita sa Juan 10:17 ug 18. Kay ako magahalad man sa pagpakamatay sa akong kinabuhi. Sa paghalad nini aron mabawi ko ra usab unya. Walay tawo nga makakuha niini gikan kanako. Hinunua, ginahalad ko kini sa kinaugalingon kong pagbuot. Kapag laom, tingali nakadungog kamo sa ngalan ni Salman Kunan, usa ka retirado nga opisyal sa Thai Navy nga nagboluntaryo sa pagtabang sa pagluwas nga nakakuha sa atensyon sa kalibutan ni atong Hunyo taman sa Hulyo 2018. Napulo og duha ka mga bata nga lalaki og ilang tigbantay sa saker ang natanggong sa langob sa Tamluang sa Thailand. Namatay si Kunan samtang naghatag og oxygen ngadto kanila. Tungod sa buhat sa pagluwas, usa siya kabayani. Giingon nga sa dihang iyang naamguhan nga ubos na ang level sa oxygen sa langob, iyang gibiyaan ang iyang kaugalingong gamit sa oxygen ug misulay paglangoy balik nga wala kini siya nahibalo nga lisod kini buhaton. Sa walay hakog nga gugma, iyang gipili ang pagluwas ni atong 13 ka kinabuhi pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Ang sakripisyo ni Jesus mao iyang kaugalingong pagpili. Ang kamaturan nga iyang gihalad ang iyang kinabuhi alang sa iyang mga karnero gisubli sa upat ka higayon niini nga hamubo nga asoy. Juan 10:11 taman sa 18. Gipahayag ni Juan nga ang sakripisyo ni Jesus dili usa ka aksidente o usa ka yano nga katalagman. Giplano na kini gikan sa sinugdanan pa lang. Og nagpasakop siya niini sa iyang kaugalingong kabubuton aron sa pagluwas sa kaliwatan sa tao. Ang orihinal nga Griego nga pulong sa kasagaran gihubad nga kinaugalingon, gihalad ko kini sa kinaugalingon kong pagbuot. Versikulo 18. Sa tinuod usa kini ka misteryo kanako nga gigugma gayud kita ni Jesus hangtod sa punto nga dili lamang sa pagpili kundi pagplano daan nga mamatay sa atong dapit alang sa atong kaluwasan. Mao kana kun ngano nga atong makaplagan ang atong personal nga bili didto sa cross samtang atong naamguhan kung unsa kita kaimportante alang kaniya. Si Barclay nagpatinaw, si Jesus wala mabilanggo sa kahimtang diin siya dili makagawas-gawas pa sa bisan unsa nga Dios nung gahom nga iyang mahimong buhaton. Dayag kaayo nga hangtod sa katapusan siya makahimo unta sa pagbalik og pagluwas sa iyang kinabuhi. Wala ang iyang kinabuhi. Iyang gihatag kini. Kapag laom, ang krus wala ipahamtang kaniya. Siya sa kinabubuton midawat niini alang kanato. Si Jesus nagpadayon sa paggahom hangtod sa katapusan sa dihang iyang gitugyan ang iyang espiritu. Juan 19:30. Dili ang mga lansang ang nakapabilin kang Hesus sa cross. Tungod kini sa iyang gugma kanimo ug kanako, siya adunay gahom sa pagkanaog gikan sa cross ug paglikay sa dugang nga pagpaantos ug kamatayon. Apan ang iyang gugma kanato mas dako pa kaysa iyang pisikal, emosyonal ug dili hitopngan nga espirituhanong kasakit. Oo, higala ko, gihigugma kagayod, pag-ayo. Mag-ampo kita. Diyos, ug may gugmaon namong amhan sa langit, daghan salamat nga imong gipadalangan ni sayutang imong bugtong anak nga si Jesus, aron pagluwas kanamo gikan sa kamatayon sa sala. Wala niya baliha ang mga pag-antos ug kamatayon sa krus tungod sa iyang dakong gugma alang kanamo. Tabangi kami nga amo siyang alagaran sa matinuod at matinud-anon gayud hangtod siyang pagbalik sa ikaduha sa ngalan ni Jesus. Amen.